Ayo. Kisay na. Mga pulis ni. Mga pulis di. Waray. Unsay tuyo? Busy ka? Gusto kami makipagstorya ba? Waray. Dili man. Pila di mo kabuok dara? Duha rami ka buok. Duharaman mi. Makipagstorya ng tamin mo ba? Ay duha man di mo kabuok dara. Kamo na di pagsuhanay. Ano pagsusuhanan ni hapon ko? Duha panday mo. Uy, damay-damay niya. Uy, elin nyo.